DJ March, DJ March, Barrios DMC, Davao Mix Club. Pinoy kapwa balot ang naglalaban doon sa tindahan. Balot kapwa Pinoy ang naglalaban doon sa tindahan. Unahon na to ang istorya, ang balot nga baligya. Depende sa imuha kung unsa nga days. 16 days, 17, 18, 19, 20, ug 21. Ikaw bahala kung asa, kung dili jud kaganahan kanang naibalibo nga kanang nga balot kay basig luudan ka mo kaon. Kung mukaon lang ka og balot kanang 16 days kay wala pa nay balibo. Busa kamo